Sige, Col. So, mo ito mga week lagi, no? Dati ko ubander ganun na yung liar po dyan. So, naharap ta dreaming with mo ito mga week lagi, no? Solid ka week lagi. Patience ta week lagi. Lalo mo itong area na week lagi, no? Week lagi, no? So, dito mo tatang plaster week lagi. Dito na may nag-plaster po dito. Plaster dito. Hindi mo klaro. Hindi mo. Hindi. So, dali na lang ta. Traki yapon. Bingaw. Ooh, that's kind of small. No. Another one. Nope. Grabe, duha ka bukwig lagi. Lagi, tilapiyag ko na iklaki. Tilapiyag ko. Ano pa dyan ko ipaon? 1 hour later. Iklaki o. Yeah. Laki. Kid. Hindi kayo apil na sa vlog. So, marito mo kaglaki na. Bye-bye. Dako ng tilapia na ko isawit lagi o. Lagi na. Tilapia. Tidak. Wala matay na yung kasi. Tuyo. Mingaw, oy.